Itang taandaan supabakang nagkukurangan sabay tama punas gurang kanya amok adake nagbasulaken ka diyon dayatawen ang nagpukawa dita den na kasi pa aja itaan daan-daan supapaka nagkurkurangan sabay tama punas guram kanya amo hadakel nagbasulaken ka diyon dayatawen anak pukawak dita den na di karik ken ka jak na tungpalidan ano gutek nayaw awan daytoy rikna iso asaan na sikam nang punot kawak kenda ngempat dyan na nga ay aten ka tita sorry tatak lang mo ng kantaan gamin sorry po dahil sarang tayo ito apo di request yung asika Adi chay chay ita taadaan supapakat nagkurkurangan sapay tama punas gurang amok hadakel nagbasulaken ka diyon day atawen ang nagpukawak dita den na awan nagpasulak charis di karik ken ka jak na tungpalidan ano gutek nayaw awan guram kanya iso asaan na sika
ng punot kawak ken ka ngem patyen ako nga ayaten ka ngem patyen ako nga ayaten ka. Yan, sa tatapos